aircon nag-order? What? Order sa Shopee mo? Wala na ba? 20k ra ba, ma'am? Kadakuan na, uy! Kapon po. Dili ang balay ni Ma'am Felicidad po? Aray, ma'am. Nasa, sir? Mayang hapon, mga madam. Hindi mo dayon, sir. Ayun, ayun. Basta ikaw ang problema. So, Po. Dili balay ni Ma'am Felicidad po? Oh, ikaw, ma'am? Siya po? Oo. Ikaw si Ma'am Felicidad po? Ma'am, naabot na rin mong aircon nag-order. Wow! Wow! Ayun, cash on delivery, ma'am, 20k po. Oh, no! 20k. Nag-iirot mo nila. Wala ka mag-order. nangatwirang ka pa. Imo naman pangalan si Felicidad Antigui po? Oh, sa TV boss. Okay, sir. Natin to, ma'am. Bola lang yan. Earphone na lang. Wala ka nag-order sa Shopee, ma'am? Sinungaling ka! Gasin sila, ma'am. Nag-order sila. $20k ra ba, ma'am? Kadakuan na, uy! Kadakuan na, uy! Kadakuan na, uy! Ba na lang nato dito, ma'am. Ilang taon lang nato. Ma'am, wala yung order. I-check lang nato dito, ma'am. Uyugan lang nato, ma'am. I-check lang nato dito. Kaya nalang may paperman sa inyo, ha? Wala na, i-video naman ka mga. Alas man ang bunga nga mo, ha? Tala, kuyog sa ma'am. Lawan na ta ni ma'am. Dahil may paperman sa inyo, ha? Nagpamagpag. Wala ka na-order kung wala kang nag-isip ka na-order. Pero i-check na to daan dito sa Leo. Hindi totoo yan. Ay, basi, ganahan ka. Dili lagi. Wala lagi ko order. Dili lagi ko earphone. Kailangan naman may earphone. Sabayan lang nato, ma'am. Ha? Sabayan lang nato. Ma'am, kuyog. Tamaman may earphone. Ah, dili ka ma. Nataan eh. Ha? Oh, ikaw. Kuyugan lang nato siya, ma'am. Dali, ma'am. Ma'am, ali, ma'am. Ayan ka na ron.
mo si ma'am. So ma'am, no? Before we mag-start, magpaila-ila sa midaan. Kami din everything surprises from Pagadian City. Okay, so naday special person, ma'am, nga gustong muhatag sa imuha o inaani sa pamaagi daw, maskin layo siya, mapapil niya yung love para sa imuha. Nga sa pamaagi daw sa mga gifts nga iyang ipadala karon, malipay daw ka. Laking sa gani ay. Masige mo ang husband, ma'am. Yeah, masige mo ang husband. Okay, so wala yung lakay ni ma'am, ha? Okay, so tungod ni Ana, pakpakan na to si Ma'am Pudli. Yeah, tungod ni Ana, na sige padala sa imong ma'am nga money bouquet with 1 dozen of roses. Yay! Okay, lingkod lang tagamay, ma'am. Okay, so, maskin layo na siya, ma'am, kanilang sa daing mong ihang. Halak, isa gani. Dapat siya ipadala sa imong ma'am nga teddy bear. Okay, yay! O, dili lang kay ka na, ma'am. Tungod kay inaani daw ka sweet iyang love para sa imo. Inaani daw ka tamis. Dapat siya ipadala sa imo nga Ferrero Rocher chocolate. Yay! Nagana na kaya ni mamay. Dili sa butang, ma'am. Okay, so dili na kay ka na sa tanang birthday, sa tanang occasion na agin ni. Dapat siya ipadala sa imo, ma'am, nga red ribbon cake. Yay! Si ma'am. Okay. So, ma'am, usa man imong nabati karon sa na dawat nga mga regalo karon, ma'am. Sobra gyud kayo ang akong kalipay karon sa akong birthday. Kung nalipay ko sa una, mas na gyud karon, wag ko kabalo nga ingon ani di ay. Nakalitan lang ko. Okay, first time nimo nga makaagi ginani, ma'am? First time nimo. Okay. So dili na kay ka na, ma'am, napadyo kay basahon nga message. Lantaon na to, kinsa gyud ang nagpadala ni, okay? Ako basahon, ma'am, ha? Hello. Hello, mahal. Kasi mahal. Kinsa ni si mahal, ma'am? Ampot lang daw. Okay, mo na gid ni siya, ma'am. Bana di man ko nauna ani padala. Kung sino tawagan ni mo si mong bana, ma'am? Aw dili ko di mahal ang pagtawag. Ala, dili daw. Kinsa man ni si mahal. Kinsa man ni ma'am. Makulba-kulbaan man sa tani kasi nagpadala ni, oy. Okay, mo na gid ni siya, ma'am. Hello, ma. Happy birthday. Mang, hinaot kong hatagan pa ka og daghang katuigan sa atong labawng makagagahom. Salamat kaayo, ma, sa tanan nimong sakripisyo namo. Ilabi na jud sa pag-atiman ug pagpangga ninyo ni Papa ngadto ni Fritz Gerald nga inyong giisip na kaugalingong anak. Salamat kaayo, ma, nga sa kanunay anaa jud ka kanunay misuporta kanamo. Sa panahon nga ako nagkalisod, anaa jud ka nga nagdasig kanunay. Salamat sa imong dakong gugma nga walay katapusan, ma. Thankful kaayo ko nga kami nga ikaw ug kamo ni Papa ang among nahimong ginikanan. Mang, manghinaot mi nga nalipay ka sa among pa-surprise nimo. Excited kayo ko makakita sa imong reaksyon kung muhilak ba ka or mukatawa. I'm so sorry, ma, kung gipakuyawan ka namo. Anak man jud na. Pakulbaan before malipay, ha. Gimingaw na kayo ko ninyo. I love you so much, mama. Greetings from gikan sa imong anak ug mga apo nga buutan nga naa diri sa Portugal. Josephine, John, Elijah, and Hendrik. Okay, palakpakan po nato silang, ma'am. So, dugay na mo wala nakita ani nila, ma'am? Okay, napagyud, ma'am, napagyud. Happiest birthday sa among mapinanggaon nga mama. I wish you all the best, ma. Manghinaot nga bukbuan paggrasya ug maayong panglawas, tagaan pa kag taas nga katuigan aron makabanding paminimo imong mga anak ug mga apo. I love you, ma. Hinaot mag-enjoy ka sa imong birthday bisan layok mi. Kibaw ko imong pagkainahan namo walay makatupong pa sa lain. No words can express kung unsa ko pagkamasalamaton sa inyong sakripisyo ni Papa. Diri na ako. Love kayo kanamo, ma. Imong bunso,
Corabels from Antarctica. Palakpakan mo na to si ma'am. Yes. Ako mapasalamaton kaayo sa Ginoo karong adlaw. Nga diin nahimugso ang pinakaimportanteng tawo ni ining kalibutana. Ang among inahan, Mama si Dad. Masalamat sa tanan nimong sakripisyo kamong duha ni Papa. Ug taas nga pasensya para kanamong inyong mga anak. Salamat kaayo sa inyong pagiya kanunay sa amua. Salamat sa tanang kahigpit nga inyong gipahamtang kanamo. Kay tungod ni anang tanan nahimo kaming mapaningkamuton loyo sa atong mga kalisod. Ugmang, sorry kayo sa tanan akong nahimo nga nakapalagot o nakapahiubos kanimo. Og sorry sa among gibuhat this day. Gusto lang namo nga malipay ka. You deserve to be happier than happy. Tungod sa inyong pagmold namong inyong mga anak. Ma, happy birthday. Salamat kaayo sa kanunay nga pagsabot. Salamat sa tanang panahon nga naa ka sa tanan namong panginahanglanon. Ug labaw sa tanan, salamat sa inyong pagmahal nga ni kanamo. From Inday. Okay, palakpakan po natin si Ma'am Inday. Okay, last but not the least, Ma'am. Happy birthday. Wish na ko nga tagaan pa ka ug daghan pang katuigan nga mag-celebrate sa imong adlaw nga natawhan uban kanamo. Good health always, Ma'am. Ug salamat sa tanan nga challenges ug kamaayo ninyo ni Papa. Once again, Mang, happy birthday from Dong Revi. Okay, yay! Palakpakan po nato si Ma'am ug si Sir. Okay, Ma'am, imo ding mga anak nagpadalaan ni karon. So, Ma'am, unsa man imong ikastorya sa nagpadalaan ni karon, Ma'am? Diri lang, Ma'am, kay naglantaw magud sila po. Naglisod, jugog istorya tungod sa akong gibati ba, wa jud ko kabalo nga ingon na nakalitan jud ko kaayo, wa jud ko kabalo. Gali wa ko nanumbaling kung kinsay akong bisita kay wa jud ko kabalo. Ang ako nga simple lang akong pag-celebrate kay kanang basta ang importante kita nang nagpasalamat jud ko sa Ginoo. Dako jud kay ko pasalamat. O ilabi na karon sa akong nasaksihan, sa akong nadawat karon nga mga regalo. Nagikan sa akong pinanggaon sa kaayo na. Wala ko nagtuo ngayon ani di ay lang gibuhat na ako. Kung sila naman kay naglantaw magud sila po. So daghan jud kay salamat dai generous o ilabi na sa akong anak na si Josephine o sa layo si Corazon. Nagpasalamat jud dako sa Ginoo nga gitagaan jud ko nila mga anak nga puros jud buutan wa gyud ko wala jud ko mga pagbutas akong mga anak. Bukan gid sila tanan, Ma'am. Ako dyan ang ipasigar mo. Okay, palakpakan na to si Ma'am. Okay, thank you so much, Ma'am, no? So, naay mong mga anak diri uban, Ma'am, or imuhang igsuon, na, diri, Ma'am? Okay, so muhatag birthday wish para kay Ma'am. Kani si Ma'am, naka-yellow. Tingnan sa ni mo, Ma'am. Kuha ng kamagulangan. Dali po. Lahi po to, Ma'am. Lahi po to sa personal yun. Okay. Ma'am, dali lang kami rin, Ma'am. Sabi ko, mauna tong gitex. Okay, una sa tanan, salamat sa inyong paghago. Nga naabot mo dire, ganina rabital jud ko naman to. Wala na man, hapon naman, wala naman siguro. Dayon, salamat kay naabot di ay mo. Dayon. Ma, nalipay ka wala. Ang aircon, 20 mil, bayarin. Bitaw. So, sorry kung nakalitan ka. Gusto lang na mo nga malipay ka ba? Malipay nga, palahi nga kalipay bitaw. Kalipay nga wala pa na agi-isukad, no? Kay
nabuhat ni namo ni diha nimo tungod kay inyo mapugibuhat ang tanan aron maingon ni ani nami ika suporta ninyo nami ika pa surprise ninyo kay kung wala pud mi nimo gimold og maayo dili pud mi kahatag ani ninyo, di ba? So salamat sa inyong kahigpit, sa imong kamaldita pero buotan maldita sa maldita siya para ra man pud sa among kaayuhan. Salamat kaayo dayon. So mao ni among gibuhat pa surprise dayon. Manghinaot lang ko nga magmalipayon ka bisag wala diri si Papa no naka-witness, matanaw na lang tog video ma. Usaon nang ginabuhi man pud to. Then okay, ma, happy birthday. I love you. Thank you so much, ma'am. No? Okay, napay lang mo wish? Or wala na? Okay, so ma'am, nami harana para sa imuha. Before na to, okay lang po ma'am. Before na to, ablihan ni mong cake ma'am, nami harana para sa imuha. Okay, among yatag sa imong singat.
naglalakbay sa'yo. Ang alay ko ito, pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ko na. Iwasan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ko na. Pangarap ko na makamtan ko na. Okay, yeah! Palakpakan mo na to si ma'am. Okay, thank you so much, no? So, ma'am, naaman tayo cake. Ato ang mabuya ng cake, tapos kantahan ka na mo, happy birthday, okay? Ang nakabutang sa atong dedication cake is happy birthday to our mother. Okay, palakpakan po na to si ma'am. Yay, ma'am, kung saan mo ang birthday wish, mong adlaw nga natawan karon po. Akong dako kayo yung pasalamat o akong Panginoon nga hantod sa kanunay ng akong mga anak na magpadayon ang ilang pagkabuutan. Walay tupong kamayo sa Ginoo nga gihatag sa ako ang maayo gid kayo ang Ginoo naghatag sa ako ang mga anak ng mga puro gid buutan ug lagunaon sa ako ang magpadayon unta man akong pangayoon ug ang panaghiusa o ang gugma kanunay magpa taliwala ka na. Okay, blow the candle, ma'am. Blow po. Okay! Ganda na to si ma'am. Happy birthday! Okay! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and let's celebrate to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, happy birthday sa ma'am, no? Okay, so kami sa ma'am as everything surprises po. Nasa may birthday wish para sa imuha, okay? So happy birthday once again, ma'am. Okay, ang ma'am birthday wish ay ma'am is we declare, we are not hoping, but we declare nga more birthdays to come pang muabot sa imo ang kinabuhi. Ug sa sunod puhon-puhon nimo birthday, kauban na nimo ang imong mga anak, okay? So okay, so kay dili na kay kana ma'am, ang mga birthday wish ay mo is matod pa sa imong giingon nga ang panaghiusap ang gugma mao gini pinaka-importante unya. Bulahan kay ka ma'am kay ikaw ang ginikanan nga gitagaan og anak sa Dios nga mga buutan. Panalagsa ra bi ana siya nga tanang anak buutan. Dili tanang mga anak nain ana nga pagbati sa ilang ginikanan, no? Okay, so grabe gid mi ka thankful pod nga ingon nakasaksi pod mi sa imong adlaw nga natawan karon ma'am. Dagan kayong salamat og ang gugma og panaghiusa magpabilin gid sa iyong pamilya. Nindot jud kayo nga ang Ginoo mo ato ang isalik dato tanan sa iya kay tanang mga pagsulay nga maabot sa tong kinabuhi kana siya panalangin na siya sa unahan kung atuhan ng makonquer, no? Muna dagan kayo salamat ma'am. Salamat kayo sa pagdawat sa amo. Thank you so much Isab. Thank you so much sa tanan nimong daughters kang Ma'am Jenny Rose, Corazon Antique, Jenny Rose, and Josephine Antique. All the way from Porto, Portugal. Okay, and kay
you so much kayo, ma'am. Sa inyo ha, good night. Thank you kayo po. Okay, ma'am, okay lang ba? Bye-bye. Tapos flying kiss po sa camera. Bye-bye, ma'am. Bye-bye.